Hello, good morning everyone and welcome to my channel for today's vlog guys. Manglimpyo ta og gas rinse guys kay nagamit man nato ang gas rinse karon. So atong limpyuhan. Ako na ning na-sprayhan guys. Na limpyuhan nato. Nya, humanap og ko og panghugas guys sa mga kaldero. Limpyo na kay tong gas rinse kay kagabi na limpyuhan naman gud po nako ni gabi basta kay tagakuan ako guys, tagagamit nako ani. Naman ako gamit ako ginis siyang limpyuhan guys kay para dili siya magtaya ba din limpyo pud perminti ang ato ang kuan gas rinse guys ana. To ang isa patong na po siya sa kuan dan araw mga pagkaon sa mga dogi sayang kay mga rice mura sila galabay og rice guys. Kuan nila gipangaon ang rice. To ning patong nang usa guys kay ning kaon siya. Limpyo na ang ato ang lamisa. So mo ni atong sudan gibinglan pa jud ko kung banag mangga in town kaluoy. Naatay kanton guys atong sudanon for today's breakfast. Then luto pa pug ko aning hotdog. Natay lumpia and 2 eggs ato ang lutoon. Na dala na ni paniud to na mo nga sudan guys aghan kaning sudan na. Ana. Diari na ko ni ibutang ang atong herbal against the light ug ang ato ang mangga hinog na tanan. So karon guys maupit pagtrapo na ako sa gas rinse magluto na pud ta ana. Magprito ko og kaning lumpia guys. Kay para og gutomon ta guys mukaon rata. Si banana unya pa to dapit makauli kay nanawag siya karon. Tuwa sa opisina gikuha daw niya iyang kauban kay magpauban daw siya siyang kauban daw kuno mag kuan na paday kay mamon guys napatay pang snacks unya duha ni kabuok. Pang snacks nato ni unya. Yan guys. Ang atong flooring kay maghumol ko sa katong gianakan ni Inday kay gahi ikuwaon nang iyahang kuan tong bugaw niya didto o to nga atong humulan og kuan guys flooring guys para makuha gyud din brasan og maayo para malimpyo og balik ang ato ang trapo ana guys. Unahan na to ni atong lumpia kaning humok na. Nami ba ni siya nga lumpia guys ay. Bulo ka buok sulod. Wa tag plato. Kani atong ikuan kay iusa ra nato kuan din ang egg. Ilahi ra nato ang egg. Iana nato para klaro kaayo. Ako ang short nga katungguot na kay nako nga short guys ako ang naging nasuot. Nasuot na gid nako. Di na ko din maigo atong niagi mo tong gadagit kog maayo guys kay ako mga short di na maigo. Oh well. At tingala ko mga short guys nga pati ng pagkaguota. Di ay di na maigo guys. Wa daw. Kani ato na lang ng i-fried egg kay para usa ang idibol ana. Ako ang gisaradan ang kwarto guys kay nay nagpa-sound silingan dungog diri makapiret na. Kaya pa kay sa buntag pa-sounds na. Mo pugod na. Mao ra man gud pud nilingaw ni ate gud kay arang-arang na lang kay narag yung sounds diri. Ako imbis maminaw ko drama kaganina, wa na lang ko naminaw kay wala baya ko naka-live karon. Motin ko nga mag-vlog na lang ko kay
wala ko naka-live para na ako i-upload. Kaya guman ani mang laban naman po ko guys. Kato laging trapo lagi nga gila, init na oh. Sayo lagi ang init. Ang trapo lagi guys akong laban katong anakan ni Inday. Nag-aso-aso na ang atuan. Wa na mga ito, nagbanha na po, nag-concert ng mga ito, unsa na po ka na. Atay sudan pa ni to. Maglungag na lang po kudaan kay naara ba si banana para ugutomon siya. Naaray kuan sudan. Dayon hotdog dayon. Ang anak. Luto. Tungaon na to ning hotdog kay di maigo sa kuan. Di maigo sa kanang kalaha. Kay dagko. Guys, ang ating ulam for today. At may itlog pa tayo na ating pritohin. So samtang nagluto ta ani guys, magkuha na lang po ko og bugas kay para makalungag na lang po ko. Wait lang guys ha. So ni ara guys, ang atong bugas ato anang kislan. Kislan nato nig ikalima kay para limpyo kaayo ang bugas. Mawala ang tamis guys ba kay puti ba yan nga bugas, bawal si banana og puti. Pero kislan na natog maayo para mawala ang tamis, makakaon ra gyud siya kay mahal kayo ang organic na bugas guys, ang malos. Anong gahilak man ning itoy oy? Atuon sa nato mga itoy guys kay gahilak bisag na datugan na po ning Inday. Ano man na Inday? Anong giguba man nimo ni imong balay? Awa lagi guys kay guba. Awa sa di be. Awa. Giguba niya iyang balay guys, tanawa. Hawa sa diya kay tindog kay atong kanon imong balay. Ali sa dire. Yun sa nimo na imong balay, imong giguba. Ang tanawa nangaligid na imong anak. Hawa diya, awa. Kuha sa na imong mga anak oh. Ikaw jud ungo jud kay ka ha. Tagaag saktong balay gipangguba. Hawa sa diya ba? Normal din siya. Wala pagi na human iyang balay guys, ikuan na niya. Sige. Amang isa ka anak nimo. Sus paita. Basta mo ni basta mumilak na yung mga anak magdagandagan din ta kaya binatog na ipit. Ara ba ko giluto dito day? Mapagod dito kung giluto. Na naman daw imo man daw ning gikuan imong kuan daw balay daw imong gi. Higdag tarong. Ana higdag tarong. Ayo ra gud pagsigiit ko anday kay daghan gikog trabaho day magsigi pa jud kag bataan ni. Magsige pa siya kuan guys kay balong daghan kitag trabaho guys mag kuan pa siya guys mag dungag sa trabaho na ako guys. Dili mo sige kiskisan ng kuan ha. Nalanti karon. Ara guys oh. Patutya na yung mga anak. Patutya. Na. Na guys. Ana ra ha. Balik ta guys atong trabaho guys. Kaya napagod na ito itong giluto. Hay naku ni si Inday. Ibutang na ito ni diri ang cellphone. Pagtong na. Ano man ay mong anak Inday?
Ara guys, napagtong atong lumpia pero dili ra ka siya as in pagtong. Okay ra yung pagkakuan naluto yun maayo. Yun na. So direkta continue to sa to ang kilis nga bugas na guys. Yara. So, bye everyone guys. Hiraman, thank you so much sa nag-support sa ko sa mga solid supporters. Thank you so much sa kong mga new subscribers. Thank you so much sa yung tanan guys. Ug amping tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.